Hi guys, welcome to my channel. Karong adlaw magluto ko beef with broccoli ug magsugod na ta kay nakainit naman ang kaha. Butangan na nato mantika. Karon magbutang na tag ahos kay init naman atong mantika. Nya atong usayon hangtod nga mo light brown siya. Sunod na natong ato ang luya guys kay light brown naman ang ahos niya humot na pug kaayo. Dayon isunod na nato ang sibuyas. Butangan sa nato og gamay nga toyo para sa atong pangpalasa. Ako daing gipahinayan ang kayo guys kay kusog ra kaayo tong ganiha. So karon pwede na natong isunod ning ato ang beef. Gihiwa na ako ni siya og nigpis nga pagkahiwa para dali mo tuhop ang ato ang gipang timpla ani. Ako na ni siyang gipabukalan daan usa na ako giluto gigisa. Pwede nang pakusga nato ang ato ang kayo guys. Naa naman ang karne. Ganiha akong gipahinayan para di mga sunog ang lamas. So loto-loto na ni daan ang ato ang beef. Karon guys, magbutang na tag gamay nga oyster sauce para sa ato ang pampalasa gihapon. Karon guys, atong ukayon para mutuhop ang ato ang pampalasa nga gibutang ang mga oyster sauce ug ang tuyo. Ato siyang patuhopon diri sa ato ang beef. Kung karon magbutang daay ko gamay nga tubig para mas maluto pa ang ato ang beef. Walaton usa na ako nga mubukal ang ato ang beef. So ato usa ning takban. Karon guys, kay bukal naman ning ato ang baka. Ato nang ibutang ning ato ang cornstarch nga gitunaw sa tubig para ni siya pampalapot. Nagpuno ko gamay nga sabaw. Nya magbutang ko gamay nga asin guys para gihapon sa pangkalasa. Atong ukayon para maluto siya, para maluto ang ato ang cornstarch nga gibutang. Maura na siya guys. Sayon na kaayo niya, gamay ra ang ingredients nga akong gibutang. Simple ra ni siya nga linutuan. Karon guys, isunod na nato ning ato ang broccoli. Dayon ato ang ukayon para mutuhop ang lasa sa ato ang sauce diri sa ato ang broccoli ug para pud maluto ang ato ang broccoli. Dali ra man ni siya guys kay ihapkok ra gud. Pwede po dahil mo magbutang ani o kuan red bell pepper para pang panindot sa kulay o sa color. Kayo-kayon lang, dali ka kaayo.
kay ugayon lang nato kay aron maluto ning ato ang broccoli. Dara guys, luto na ang ato ang beef with broccoli. Pagnguna nako ni kay luto naman siya og ako ang gitilawan, lami kaayo og sakto kaayo ang pagkatimpla. O maora na guys, sa sunod na pod. Ug kung nagustuhan ninyo, paki-like na lang pod ug paki-share. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Bye.